dinhi lang tungod sa kaugalingon kong ambisyon, kundi tungod sa kaugmaon sa atong minahal nga syudad sa Subo. Tungod sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, sa umabot ng mga kaliwatan, nakita nako ang kalisod. Gibati nako ang inyong kasakit. Ug nasaksihan nako ang pagkabakyas sa naging mga liderato. Sultian ta mas tinuod. Usa ko ni saka diri, nilingkod ko diri, nalipong ko. Kay wa ako'y panihapon. Nalipong ko akong nauna. Asa na malang ko dalon ani? Di ko pwede nga diha ko niya dalon. Unsa klaruhon ato? Pangutan-on ta mo. Makapamuhi ba mo manok o itik sa kondominyo? Makapamuhi ba mo baboy sa kondominyo? Unya, sa kondominyo, bawal ra ba ang LPG o butane? Unya, kung natay kaigsunan, na dili makabayad sa kuryente, maski ako, usay, madilatar biya ko pagbayad. Kung maputlan tas kuryente ang pangutana, makapanghalin ba tagkahoy o uling sa kondominyo? Di na lang taati ko na ng kondominyo. Wa ganit ang puman ano? Maglapo na katoy. Karoon na to. Para na ninyo, para na sa inyong anak, para na sa inyong mga apo. Sige. Sige, balik mo na ito. Mag-story ka na dito. Thank you, thank you. Pinalangga na kong Subo. Yogi ko for a better and safer Cebu City. Magbago! Bago na po! Bago na po! Bago na po! God bless us. Anak ko gatong mga po. God keep us all safe and away from harm. God bless us all. May gabi ka na kong tanan. I love you. I love you very much. Inyo na ni. Ogita, ang konsihal, Susan Perigo. Hogikan sa North District, Kunsya, Nisikoro, Iron. Konsihal, Marisa Otador. O si Kunsya, Ran Ranche. Yogi! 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 Barangay Captain and Barangay Councilor, Muslim Community, Habal-Habal for Yogi, Youth for Yogi, LGBT Community and Women's, Kalipi, Force Multipliers, Security Marshals, pinanguluhan ni Colonel Nick Navarro, National Anti-Crime and Corruption Group Incorporated, Guardians Brotherhood Incorporated, Senior Citizens, PWD, BFP Region 7, o Kimori Deep Shot. Once again, tagaan na itong masipang pagpa, Jahide and Dancers.
gihapon og pasalamat